Diri sa may evacuation center natin sa Subong. Okay naman ni diri sir, ang kinahanglan na din namo ang hygiene kit. Underwear namo, wala may mga dala pagkaon sa mga bata na wala na may Luoy na may kayo diri sir, kay wala biskan kwarta, wala may dala. Tubig namo, mangayo na lang ni diri sir. Kay isa kinsa og naay kwarta magdala pala hug lang mo. Palit wala dapat ko baby 1 year old. May 1 year old ka pa. Nga ginakinahanglan da ng tubig na nga distilled. Wala mi kadala sir. Kung saan na namo, di kami kasulod dito sir. So amo ginapanawagan pagkaon o hygiene kit underwear namo sir. Isag okay lang ibalik na mo sa nina sir. Basta mo lang ginaamo ang panginahanglan. Okay. So Subong kamusta man nakakaon bala ka mo Subong man ganiha gidalaan mi ganiha. Sa Panyaga. Wala pa no. Anong inyong sangaga? Anong gikaon yung sangaga? Kanon og hotdog sa mga bata ug itlog. Sapat man sa mga Okay na sir. Ang importante masudlan ang among kinain. Basta ang importante amo ang mga bata sir. Mga kabataan mo 1 year old, no? Tulog pa. So ano ang iya nga kinahanglan gid sa Subong man? Diaper sir. Wala si diaper na wala tubig. Tubig ilimnan. Ilimnan. Okay. Ilimnan na mo sir, wala na So ano ang imo nga gina-ideya kay wala pa man kamo sa tubig sa dagko pero ni mineral na siya. Mao na lang na among dinagani. So wala ami gid ni dala diri. So if there is panawagan po kamo sa gobyerno, sa DSWD, anong gusto niyo ipanawagan, ma'am? Amo anong itong panawagan sa DSWD nga ang importante di kaayo ni na sa amuang mga anak nga kung sa amo apong mga nanay hygiene kit wala ginidala diri. Maluoy mo na mo diri ug kanusa pa mi buhian diri. Mao na among pangutana ug kanusa mi diri buhian. Unsaon ang hayop sa akong ugangan. Wala ko'y kaon. Muna giproblemahan namo. Bahala nang diri mi tanan okay safe naman mi diri. Pero ang importante gid di mi kailis. Okay. Saan upa ka mo diri, ma'am? Gapon. Ano oras? So nakuan mami, na-corner mami dito sa simbahan. O nanimba mami. Nasimba ka mo? That time sang natabo ang enkwentro? Enkwentro hay sila naami sa simbahan. Kung wala ka mo sa simbahan, what will happen if ever? So, sa balay guro mi, ambot lang wala mi kabalog na. Basi madalahig pa ka mo. Nagsimba ka mo sa diina? Sa Bunakan. Sa Universal Fair. Okay. That time, amo na oras. So, wala na ka mo nakapauli sa inyong balay. Rekta na ka mo diri. Bakwit na mi tanan. Okay. So, food, pagkaon, pamper, diaper sa mga bata, gatas, and hygiene kit gid pinaka-importante sa wala mi toothbrush, toothpaste, sabon. Tubig ang pinaka-importante. Sige. Okay. Sige. Ang pangalan ta gani, ma'am? Jean Mahinay. So anong kabatyagan mo Subong bilang Iloy? I know nga subok ni kung ay kami bilang mga nanay sir kasi amo ang mga anak na apektuhan po. So, amo na lang ko na mga kaugalino na para lang mabaskog ni tanan. Walang Okay, sige. So wala pa man kamo naibaluan kung saan ugid ang balik. First time natabo sa inyo ang lugar. Imo nga mister diin sa Subong. Sa Cebu Gabiyahe, kabalo na siya. Okay. Pila ka bilog ang kabataan naton? 2 ka bilog, pila ang magulang? 5 years old na. So 1 year old ang bago pa lang. Okay. Sige. Gusto magbulig, ma'am, paano ka mo nila makontak kag din sila pwede makahatag? So, pwede sila diri lang naama mi diri GCash number. Oo. Sige, anong number na, ma'am? 0994-8605-981. Oo, liwat, ma'am. GNL. Muna siya ang 0994-8605-981. Nang hinahanglan ini tabang. Para sa among mga anak o para po namo. Oo. Pangalan sa mayor natin ganda naman. Basta may gusto ka panawagan. Sige. Senior Richard daw ko maluhod na sir. O matabangan mi ninyo daghang salamat. Kaya wala kami kawalo kanang sa midiribuhian. Oo. Sa nagatag Subong may nagatag na sambulig? Wala ko man pagkaon lang sir. Pagkaon sino nagatag sila? Sila din kanina. Okay. Sige.